Si Jesus nga gitawag natog manluluwas, mideklarar nga dili gyud ta makaduol niya gawas kon madani na ta or danihon ta sa amahan. So kini diyang tanang nanimba karon nadani ni sa pulong sa amahan. Ilingay mong tupad na unsay nakadani nimo ni simba man ka. Unsay nakadani na pasig nadani ra mo sa pari. Usahay ra ba kita ang makadani na to ang pari niya o bati gani ang pari di na ta mo simba katug man tanang pariya niya ang pari gani mo misa may gani nimba tagi si Padre ron ambot og part baka na sa pagdani sa amahan part na dili ambot lang ang makadani gid unta nato mao ang pulong sa amahan. Sama aning yunoko ga basa siya pulong. Iwa siya kasabot. Kay lisod baya sabton ang pulong sa amahan. Parihara gud anang atong nga ginikanan nganong malatusan man ang anak. Tungod kay di kasabot sa pulong sa amahan. Yawa sad kasabot ang amahan nga galisod sa dieg sabot ang iyang anak. Wala nang ayaw kanaog balay na mo sa una na may hagdanan. Ayaw kanaog or ayaw gawas. Muana man ang ginikanan. Niya kay ang bata gusto man yung mo gawas. Kay mo sa nahilig sa bata. Adto magin magduwa as gawas. Karon hinon di na kay magduwa as gawas. Basta naalay cellphone, ay computer, anha na lang na sa sulod. Basta kung siya itong isulti, dagko na ta, dili na maoy ganahan sa bata. Ang buhaton sa bata, dili sad maoy gusto sa tiguang nga ginikanan. Na magkabangi gini. Unsa may sunod buhaton, aron madanita sa pulong sa amahan, kinahanglan dunay mopasabot, dunay motudlo. Munang niingon diri si Kristo, giingon sa mga propeta nga ang tanan tudluan sa amahan. Muna kadtong yunoko gabasa siya, wa siya kasabot, ang Espiritu Santo mitudlo ni Felipe usas mga tinun-an ni Jesus nga iyang duolon kadtong nagbasa kay nahibaw ang Espiritu Santo nga wa siya kasabot. Og si Felipe nga nakasabot adtong iyang gibasa maunay ni explain niya. Og diha siya nadani og miduol siya ni Jesus. Og unsa may pagduol niya ni Jesus, ang bunyag. Di siya bunyagin ako sa ngalan ni Jesus. Lingay mong tupad, ingna nabunyagan na ka? Ingna, nabunyagan? Naara ba taro'y gihaya diha? Nailhan na sa ngalan nga Roko. Wa di ko ka-check anag nabunyagan ba na? Kaya pag-abot na ko diri, nag-wheelchair naman na siya, niya magsigig inom o kulapo diri sa luyo, kuyog atong iyang barkada nga nauna sad niya kamatay, kasi nga na to. Diya man to yung murag bata-bata, jutay nga, mo si iyang barkada. Niya kausa, nanganhi na silang duha, pulos hubog. Ang nagduot sa iyang wheelchair, hubog, siya sang kasakay, hubog. O niya, niingon, pader, mangumpisal mi. Ako lang sang ipakumpisal. Hana, to na ako magkumpisal. Musimba na diha, usahay. Pero kasagaran, aririgid siya sa luyo musimba. Tapos luyo ba, daplis karsada. Niya na siya maghigdaan, ana dihang mga lain-lain lang iyang diha ng budiga, diha ng luyo. Usahay, anak ra siya sa may simento, tabunan lang o gamayng habol. Usahay, karton ra ihitabon. Haron lang siya makatog. Kaya wa pa masad mauliis kahubog. Hangtod, naguba na tong iya dihang gihigdaan. Nisulti siya, nga wa na siya kahigdaan. No, to itong gihimuan diha kwarto. Mga 2 ka tuig na sana siya diha. Kapin tingali. Anang kilid sa atong kuan. Muna na ang iyang kinabuhi.
hangtod namatay siya atong niaging adlaw. Ya kagabi pag-adto nako dito, by the way karon na nato ilubong ugma ang atong misa dinhi alas 8:30 sa kanang buntag. Si Cafe Pipito katong siya pay kapitan matud pa niya kay siya mo'y kapitan pag-abot ako diri kaduha na niya gipalitan og lungon nya wa madayon kay maulian man. Ako sad kaduha na sa nako siya gihilugan, diya gahingutas na nagkausa diya akong gihilugan pagkasunod adlaw gainom naman sa kulapo dire. Nya diha na sa sunod na lisod na sad ana roko pa dire galisod na gyud ako na sang gihilugan. Na pagsunod si mana naglakaw man diya ga wheelchair gana ko asa man kay siya standby ko dire pa dire. Inom na sa kulapo. Atong mga niaging mga adlaw, pag ingaw nila, Pader, roko bag, maragalisod na. Nako, si Father Red mo yadto Kay, ug ako nang hilugan, basig mo inom sa nagkulapo, Dres Loyo. Ako basig epektibos Father Red. Hilugang Father Red, pagkaugma, tigbak na yan. Epektibos Father Red. Pero, nakalimot kong pangutana kay pag istorya na mo diha city anyos kuno na naabot diha spear sige haghapak sa mga bata kay ang iyang istorya ang iyang ginikanan gihurot nito patay sa NPA nya nakadagan siya pagdagan niya ditso siya ngadto spear pasok siya dito sa barko abot siya din ni Cebu nya gisagop-sagop siya to sa nga nato timyo ano to pulis mo siguro to punyong gisagop siya ato kay naluoy siya nga dito spear sige hapak sa mga bata og lapok nito bato-bato kuan bagi bully og maayo ba kay wa antay kalibutan hangtod nagtubo na dinhi hapit kuno tanan dinhi mga pamilya dinhi na alagaran anang roko nya kay lig-on magay naglawas nya namtoy drama sa unang roko ang batang bato ginganlan siya roko pero ang ningon to ang katong unang abutan na niya nga nisulti ko na nga liyo iyangan pero asa sila kapangutanag na bunyagan ba basta paghangyo niya nako akong butangan niya sige mo antikag kwarto lipay kay siya niya ingon din siya Pader pwede butangag CR ako sang ibutangag CR siya pwede butangan o kanang katri sa Pader mo ansag katri butangan sa untag kanang hugasan pa dir ba kanang lababo ana nya nasa lutuanan na para butin nasa sa mga demand ana nya pagsunod din siya pwede na ay radyo pa dir kay maminaw ko og kaning kuan kaning mga drama mga music palitan sa pagsunod sa dingon siya wa man say altar diha pa dir pwede butangag altar kay para sa kumakaampo-ampo butangan sa dito natog altar ya katusad si Anhing katubang din hinato katong foreigner ba si Sean partner man to sa Kulapo ang kang Sean Red Horse ang iya Kulapo sige nilang kasuod diha kay diha man sa to Sean dinhi man sa to maghigdaan na sa ato ang nag duty kaning gipalitan siya katong kusog-kusog na sound na nagyoy bluetooth na ambot buhi pa ba sa katusyon ron namatay na ba yang best friend dito ana ni balik naman to ngadto sa UK so mao ni akong gihunahuna nga what ambot og nabunyagan ba to pero i-presume lang nato nga nabunyagan na kadani niya ang simbahan ni Rocco dinha siya mag-standby sa simbahan ngano man kay nakabenepisyo man siya sa simbahan na siya ay madawat ba pinaagi sa iyang pagpaduol sa simbahan. Anas Luyo, istorya siya pare, nakabenepisyo siya. Bisag kita, bisag kamo, nianhi mo din kay nakabenepisyo, nakabati, nakasabot, o nakabenepisyo mo sa hatag sa Ginoo. Pero, kinsa may nakahatag na to og benepisyo, ang mga tao sad nga nagsunod sa Ginoo sama sa Eunuko nakabenepisyo siya ni Felipe kay si Felipe nagsunod man sa Ginoo
nagpadiktar sa Espiritu Santo. Kaya ang gamiton man gud sa Ginoo aron makakita tas iyang presensya, bisag wa ta kakita, ang mga tao nga makita, labi na gining mga leaders. Una iampo nato nga ang atong leaders sa simbahan karon nagsugod naman ang conclave. Kanang conclave mao nay meeting sa mga cardinals nga magpili og bag-ong Santo Papa. So nagsugod na sila karon. Mga 133 kabuok cardinals, tulo gikan sa ato, si Cardinal Advincula, Cardinal Tagle o Cardinal David. Mao na sila na-appeal ron dito. Unya magbutasyon na sila. 2/3 of their number kinahanglan at least 2/3 mao na mo butar nya inig. Kabutar na nila usa ka bag-ong Santo Papa kanang 2/3 na ila din ang paasuhon ang kadtong sa Sistine Chapel ang iyanang murag panghaw dito, ila din ang paasuhon og puti. Unsa sa nilang ibutang amo puti ang aso dito. Kanya kung dili gani inig human nilag butasyon di kabot og 2/3 ang ilang sunogon man na ang ilang mga ballots inig sunog ana itom nga aso ang ilang pagawason nya magampo ang mga tao. Kita karon giawhag ta tibuok kalibutan nga Katoliko magsugod na tag-ampo nga giyahan sa Espiritu Santo ang ato mga cardinals, ang mga voting cardinals. So magampo ta aning mga panahon na karon aron mapili ang Santo Papa. Wa na sila'y campaign, ang ilang mga cellphones, ang ilang mga contact to outside world ikat na. Mura na sila dito gipriso nga wa na sila'y communication to outside world ang mga cardinals hangtod nga mahuman ang butasyon. Dili para sa ato nga portigyong sa mukas atong daan tungod anang campaign. No, pero sagdi lang kay lahi man simbahan maning ato. Pero ang gikinahanglan gihapon nato magampo ta para sa eleksyon nga magiyahan unta ang kasing-kasing nato mga tao. Nana ba mo'y napilian karon? Nana? Kinahanglan karong mga adlaw na ana mo'y napilian, ilista daan bunga sa inyong pamalandong. Arriba ko sa mga line-up sa Team Marcos o Team Duterte o Independente. Ana, gikan sa senador, 12 ka senador ang atong pilion, usa ka gobernador, usa ka congressman, usa ka vice-gobernador, usa ka mayor, usa ka vice-mayor. Pila na ka board? Duha ka board sa province o sa konsehal? 8? 8 ba na? O, inana. Ilista na nadaan. Kay niya ampu maubagid ni. Na may mga options diha. O, galisod ka. Click lang sa Google. Candidates sa pagkamayor diris liluan, gawas na. Candidate sa pagkagobernador sa Sugbo, naasa na. Mga kandidato sa senador, naasa na. Kita din 5th district man ta. Andama daan ni ampui ba? Ayaw padalaan ng storya lang, ampui kay mutudlo man na ng Espiritu Santo aron ang ato mga leaders nga makuha kadtong tinudlo sa katawhan nya. Kay naaman ay ginaingon ang tingog sa kinabag-ang katawhan mao say tingog sa Ginoo. Vox populi vox Dei. Mulaom ta simple majority man ang ato nga gi-follow ang sa Santo Papa 2/3. Unsa man ang 2/3 sa ato pa? Kung 100 kabuok ang mubutar, kinahanglan ang mudaog nakaangkon og pila may 2/3 sa 100. Sa mo ba? 2/3 ba sa 100? Pila may 1/3 sa kuan 100?
Pila? 33 or 34 nya times to 68. So kinahanglan labing minus 68 ang makuha nga boto sa mahimong bagong Santo Papa. Pero kung mahimo kang elected official sa atong nasod, simple majority. Unsa man ang simple majority? Basta dili simple majority basta milabaw ka sa tanan. Ana din ang ato dire murag di man na simple majority kay 68 million man ang registered voters. Og 68 million kinahanglan unta ang mudaog divided by 2 plus 1 og simple majority kinahanglan na untay mga 34 million og 1 adi man na maabot basta nilabaw lang ka bisag usara ka boto imong labaw sa pagka-gobernador butang nato ron kisa metong gobernador si Pam Bariccuatro og si Gwen Garcia nanglitan ron ang boto ni Gwen moabot og mga 2 million niya ang kang Pam 2 million and 1 daog des Pam si Pam 2 million niya kang Gwen 2 million og 3 daog dayos Gwen ano mo na magampo ta pero ang pinaka-importante pangutana ikaw rong ni Simba, nagdala ba ka sa pulong sa Ginoo? Lingay mong tupad. Unsa ro imong gida nga pulong? Unsa mang pulungas Ginoo imong gida karon? Ako ang akong gida kana ra gyung moingon ang Ginoo baligyae silagslat. Ang mopalit malangit, ang mga daw maimpierno. Ana mo na akong pulong karos Ginoong gida in kapadir wa man as Bible in town ang slat bitaw wa na siya sa Bible pero usa na sa gipasabot sa pag-ingon sa Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos ang ato karong parokya nahimong kabos tungod aning atong mga projects nagkinahanglan siya sa atong tabang. Di na kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan. 100 lang kada slot. Naasa 500 is BF DAG. Maura na gikinahanglan. 700 sa tulo ka slots is BF DAG, GHDP o HPMM. O kung maarimos challenge 11,200. Niya kung mo palitaan nakahimo na taog translation sa pulong sa Ginoo nga nahimo ng madanihon. Kada muso dinhing tao sa atong simbahan moingon dayon padir kanindot sa simbahan. Bisa ka na inyong bangko gilingkuran na naman gani madani ana nindutas lingkuranan padiro ana. Nindot ba o bati? Anya nganong nanindot mo na kay daghan ang nagsigig palit og slot na napobre ba sila? Nahurot bang ilang kwarta? Wa kasagaran sa nidunit ani mas midaghan pa. Ngano man kay maunay style sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And it is always better to give than to receive. So ang ato sang pilion nga mga kandidato karon kana sang kusog muhatag dili panahos eleksyon kung dili muhatag og serbisyo para sa tanan. Sa inyong tan-aw ron, Team Marcos o Team Duterte, hain man nila'y kusog muhatag og serbisyo para sa tanan. Team Marcos o Team Duterte. Kung asa inyong napilian, ana, maunay butari. Di kita magmahay ni ana. Kaya nga naman, nag-uban ang Ginoo sa mga taong kusog mo alagad, dili kusog mo pahimulos.